Usa ka lalaking nagdala og improvised nga mga bomba, granada ug armas ang napatay atol sa shootout mato kapulisan alas 5:30 sa buntag gagahapon sa Tacurong City, Sultan Kudarat. Sumala sa Tacurong City PNP, nagpatuman og checkpoint og health protocols ang kapulisan sa barangay ECJ Montilla dihang miagi ang suspect sakay sa gimaneho niining motorsiklo nga walay plaka. Dihang giharang alang sa inspeksyon, misutoy kini og padagan hinungdan nga gigukod kini sa kapulisan. Adunay nahitabong shootout nga miresulta sa pagkamatay sa suspect. Narecover gikan kaniya ang plastic bag nga gisudlan og bugas, duha ka improvised nga mga bomba, usa ka fragmentation grenade og .45 caliber pistol. Padayon sab ang investigasyon alang sa pag-ila sa suspect.